Nung Kuyog po siklo nga ang mama je pilit kay traffic daw. Pwede ra mamalit sa gawas ug buwak ug kandila para ihalat sa nipanaw. Limpyo na ang nitso ug dakot kandila para mag-ampo. Maghinumdum sa nindot nga kaagi ug mga nakatunan gikan kanila. Unta malipayon sila sa langit karon. Ayaw kalimot sa pag-ampo kay mauka na ang gikinahanglan nila. Uban sa atong banay nga naghandom sa kaagi ug nagpasalamat sa gasa gikan nila. Sila ang atong kadugo nga natawo tungod sa gugma ug karon sa langit ni panaw na. Pagpamauli kuyog na si Indy naglingkod sa atubangan. Si Dada Jade ang driver nagpaniid sa mga batasan sa naa sa likod. Si Alex sa gidala iyang iring na si Fiona ng kamras kay nahuotan. Salamat sa niabot sa syudad nga dughan nalipay ra. Ayaw kalimot sa pag-ampo kay mauka na ang gikinahanglan nila. Uban sa atong banay nga naghandom sa kaagi ug nagpasalamat sa gasa gikan nila. Sila ang atong kadugo nga natawag tungod sa gugma ug karon sa langit ni panaw na. Ayaw kalimot sa pag-ampo kay mauka na ang gikinahanglan nila. Uban sa atong banay ang nagadhandom sa kaagi ug nagpasalamat sa gasa gikan nila. Sila ang atong kadugo nga natawag tungod sa gugma ug karon sa langit. Ug karon sa langit. Ug karon sa langit ni panaw na.